Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum mga timanghod. Kini Tausug 101. Learn Bahasa Sug and anything Tausug. So, dili kita biyaon, mag-anad, kita magsulat, magpakaisin, sulat sug. Magkamabayron pa nakasubscribe na Tausug 101, please subscribe para masupport tayo project ini. Tignan tayo sa September pa, biyang December na, inot-inot. Alhamdulillah, makwanta ini. Matalos tayo ini sampai mga sumunod next year. Ini may nang ta guide atau kan cheat sheet alip bata mo na huruf sin sulat sug atau kan surat sug sibuk sila tabukon na. Ini yan puunan batang sulat ay maana sila ini mga native letters sin bahasa sug pagos ini sa mga baris kanta rin inot-inot o sino sa mga biusan batang sulat. Bali mga ini mga borrowed consonants ting Arabic diban mali. Kudo bang paamon katansin huruf ini mga letters ini ding Arab tud Arabic letters tud siya saon mga kaptangan din doon at on mga huruf din doon whereon Arabic diban on sa huruf bahasa sug whereon Arabic nito. Na in guide ini ma-download mo ini for free. Scan nyo yung QR code ini. Di lang taka mga 5 seconds. Diyan nyo sabi pause yung video ini. Ba't nyo ba-download? Okay? Na-insya ba't may nang guide nyo. Unahon ta na silangon ipagbidaan sin Arabic, Jawi, Ivan, Surat Sug. Pasasin amon nag-post kasi about ini matod mga nag-comment lang niya. Bukod sa lang yung Surat Sug, Arabic saan lang yan. Bunali mamuyat to. Arabic in piyakay letters at tabakan huruf amon huruf hijaiyah pasal nakauna in mga kamaasan na to sin aw nagitan niyo aturan pagsulat sa nalawa na siyang pagtawag don tarsug kiyantian na siya sin amon Arabic ini amon sulat sug pagtawagon na mga Arab pagdatong nila kato mga tahon 1400 sina kubukon ako istorya na kamunin magpaamo bang wala imam mo pagdatong nila pa hula palupa sug hinduan nila kita niyo magsulat sin Arabic. In problema, matawod huruf tawakan tingog din Arabic, weron bahasa sug. Biya na sin mga huruf ta, za, weron niya na bahasa sug. Tha, kha, bukon yan katutod. Weron to yan dila na to. At yun na to, dal, ra, yan. Katansin nakapula yan, weron yan kato. In ha, iwan na rain, kuanon tara gana mamita ko sa biutang on wakto pag-usalon siya pagpakayon siya sinog yan yung mga kaptangan yan yung mga letters ito kan huruf hijaiyah sin Arabic sumunod explain tayo sab in pagtawa kong Jawi in Jawi sab amoy sabihin mga batang sulat at tawakan letters pagpakay sin mga tao ng Java amoy nakaw na pagtawag Java, biyaon na mo na yung mga hula. Brunei, Indonesia, Ivan, Malaysia. Better sin Injima to, di matong yung mga Arab, nag-Hindu, sin Akam Islam, kanila, sinduan sila magsulat, ibang magbasa Quran, Ivan Arabic. Sa pagkaon mga kabtangan, dahil Jawi, tawakan Java, amon, wayroon tingog Arabic, hinangan nila, mga beng ni huruf isin yan, cha. So, wayroon Arabic, cha. Iban nga, wayron nga Arabic in ini pa letter P. Pakitaan niyan bang kamuha mga hula Arab pag-usaron nila ba bang letter P basin Philippines pag-usaron nila. Philippine. Ini sab mamuning ga letter G pasal wayron ga Arabic. In kanila ga. Pag-usin ini sab va letter V in ini nya. Dasin nyawa. Okay. Pagdatong matupaka to patawsog sulat sug titiyo din huruf na to. Ano na mga ini? Alif, ba, ta, jim, dal, ra, sin, nga, fa, pa, kap, gap, lam, mim, nun, waw, ha, lam, alif, hamza, ya. Amaran in sulat sug. So in nga biusan na to da sabi nga Jawi. Inga dito ray sab. Same ka to weron kita nyo pa dasin kanila. Tuin titik tuwing tumbok kataas. Pag-usalon na to, pagpakayon na to, amo rin fa sin Arabic. Sa
in equivalent niya letter P, pa, sa meron kita nyo, fa. Inshallah, ma-discuss na ito. Ibang kung mo siya pakayon naman inihad dya, iban ha, mga Arabic. Okay? So, amo na ini. Balikan ta. Alif, ba, ta, jim, dal, ra, sin, nga, pa, kap, gap, lam, mim, nun, waw, ha, lam alif, hamza, ya. Punan niya, Arabic. Sa pagkapakayon mo siya ha, bahasa sog, ipagtawag ka niya, surat sog na. Pasal, mayroon nga ha Arabic. Mayroon ga ha Arabic. Yato. Diba, ano pa yun? Maray ni. Marayan. Nabang, kau sumulat na sing kaptangan ding ha Arab, yan na sing mga ngaan sin tao, sing Zainab. Napakayon mo na yung huruf sin Arabic, sing Zay. Mayroon Zay ha tao sog, bahasa sog. Zainab. Yan. Salon mo yung za. Okay? Nabalikan tayo inin huruf batang sulat sin tausog, si bahasa sog, o inin mga baris niya, o inin mga biusan batang sulat. Nabiyaon, maganad kita magsulat. Balikan na mo, in sulat sog project, bukon ini project among manghindo kami about Agam Islam. Kasaling kami, bukon kami expert kakuan, bukon kami mga alim ulama yaan, natin kami ni nag-anad hadya. Sa maksud na mo, mangmayan isab, di malawa kato in surat sug, amo na yung mga kailmuan si mga kamaasan na to. Kasaling kamaasan na to, ba yung pagsulat niya, sinakauna. Amang kung nakapangadji na Arabic, alhamdulillah, marayo na to mamarahin na to, makawasa na kawin sa surat sug. Sa mga tayo manghud na to, di pa makaingat, amo natin, inshallah, inut-inut kahinduan na to sila. Sabang mabaya ko to lumingat sin namun Arabic tod, ba't mong lawas sa Quran, pasal matod pa yan mga kasaraan on sarf na ho, matod pa yan, na mas marayaw, labi marayawin mga G ko tod. Balikan na mo, in tausog 101, in Hindu na mo, di surat sug, bukon Arabic. Bukon Arabic. Okay, so dukaying in kwan, dukaying yung mga sara nila. Okay, atagnaan ta, in pag-analan tabiyaon, amo na in huruf tuin ay upat. Huruf ba, ta, mga maluluhay, nun, iban, ya. Okay? Upat yan. Mga anggalis, sinini, letter B, niyaon, letter T, niyaon, letter N, niyaon, letter Y. Likan ko, kaway ko sa kaway kain na, in pagsulat sin Arabic, iban na sin sulat sog, ding ha, tuo palawa. Tinga tuo palawa. Sain anggalis, ting halawa patuo. Kamataon ka to biya, may ingat na magbasa sin anggalis, sin Latin, ding halawa patuo. Biyaon sa inut tain, ding tuo palawa. Pagkatalan ta, muna yung pagtawa mo na in huruf ba. So, in huruf ba, pagsulat ka niya, ding una mo na, minangkaw bangka-bangka, manipis, mababa na yan. Biyaon. Dahil ha, tuo, palawa. Ang pamubutangan, buk-tumbuk kabawa. Tawakan titik. Yan yung ba. Balikan ta. Tuo, palawa. Yan. Sambuk titik kabawa. Minangkaw bangka-bangka, pag-uwo, sambuk titik kabawa. Yan in ba. Pagtawag ka niya, ba. Namang ta siya barisan, ay nabutangan ta vowel sound, to imbarista. Bahasa sog nga, belasin Arabic. Pasal kiyawa tayo sabing Arabic. Ano mo na, pagtawag baris hataas. Kung siya tiyawag baris hataas, hataas yung baris niya. Maana, butangan mo siya line din doon hataas. Pagbasa ka niya ini, ba. Ba, hataas, ba. Yung paghidya, amo na yung pag-spell, pagtawagon, paghidya, biyato. Ba, hataas, ba. Mang sabing baris niya hababa, benindang bus niya, ba, hababa, B. Ba, B. Pag-uwas, hindapan, benindag bus niya, biya siya wow, asibi, hindo talabang biya rin wow, biya kulong-kulong, yan. Na ba, dapan, bu. Ba, bi, bu. Biyan yung pag, sulat ka niya. Balikan ta. Biya rin pag sulat sin ba, akad ka mo, magkamon paper din doon, akad ka mo. Sumulat ka, asibi, bangka manipis, bita mo, titik ka baba. Baris niya taas, ba, baris hataas, ba. Ba,
tumbok, baris sa baba, B. Bangka-bangka, ang tumbok ka baba, di ako yung dagbus, baris dapan, bu. Ba hataas ba hababa, B. Ba dapan, bu. Ba, B, bu. Nabiyaon, next tayo sa mo na yun, huruf ta. Ta. Yan, ta. Inta, bila siya simba, sa impyag bidaan, yung titik niya, tao kayong tumbok na duwa, yung taod pag-uwas sa taas. Diyarin, minang ko, bangka-bangka ni sab, pag-uwas, duwa, yung titik na taas. Yan yung ta. Likan ta, bangka-bangka, duwa yung titik. At ko biya siwi ito. Yes ta. Yan. Minang ko bangka-bangka, nga tuo palawa, pag-uwas duwa yung titik, ta. Balikan, ta. Yan. Kaya sininiya taas, simba, bang mo barisan, biyarin pagbaris ka niya, ta, baris hataas, unimbas sa kanya, ta. Ta, hababa, ti. Ta, dapan, tu. Manain, ta, ti, tu. Balikan ta. Bangka-bangka, dua titik, hataas, ta. Bangka-bangka, dua titik, hababa, ti. Bangka-bangka, dua titik, dapan, tu. Ta, ti, tu. Ini nih, babibu, nyari, ta, ti, tu. Okay. Na ang pambuk kawan, huruf amon dumagbus kanila ini karua, amon na sa isa, beni. Tu, intitik niya. Sa, pagbasa kanya. Na ini Arabic siya ini. Pero ini kato ha, bahasa sog. Nandito na ini Indo. Inshallah mga Arabic. Kalbang kita lumatod na pa Arabic pa natin. Sa mga kuwan, punan, bahasa sog, pero tud siya ini. Sa. So, ini. Ba, ibanta. Nabiya, kung biya ni sabihin paglangkos kanila. Unang pagyan ng paglangkos, pag-connect, mga sila connect. Naon yan, to aturan. Nabang ko maglangkos, on yan kuwan. To in, aturan niya. Balong niya panagnaan, start. Panagnaan. Tawakan, haunahan. Pagkaon, haunahan. Nawitungan. Tawakan ha, ulihan. Ha. Panghaanggalis. Amo na yun, at the beginning, at the start. Beginning. Middle. More on initial. Or initial. Unahan tod siya. Middle, lagi tungan. At tawakan at the end. Ano end? The end. End. Ending. Last. Basta ito, last siya. Ending. Nabangin huruf ba, ibanta. Pagkakaroon ta ng pagsibot na sila. Unahan, yung pagpakay kanya, hindi ini. Bali, tango siya rin doon. Pagos, inin sumunod na pagsugpatan niya huruf. Nabang ba, ang buktin titik niya yan. Bang sabta, diyan. Ta. Ha? Ba, iban, ta. Ito mawaba din kwansin. Ba, iban, ta. Yan. Mga ritungan sila. May isa. Mana, on huruf na kauna, pagos siya simuno, pagos on sa huruf sumuno kanya. Diyan, ba. Ang isa bata, doon mo siya butang ha, ritungan naman diya. Tunyok kaon. Okay? Bang sa baduhol, dito ra, on huruf din diya do, nakauna kanya, pamibutangin, bangka-bangka. Diyanin, ba. Besa sabsinta, diyan sabin, ta. Okay? Na. Unahan, diyan nagbus niya. Aritungan, diyan ulihan, ini. Okay? Yan, example. Minang kita, yan ta. Batu. Sulat tain, batu. Yung batu, nakaunain ba, ampa, sunuran sinta. Bangta, hidyaw na bukang na, Muna, ba, sulat mo ba, pendag ba, aon, titik ka baba. Yung baris niya, ba, ataas, ba. Pagos, yung nandiyasin, tu, ta, pagos doon,
titik, ha, to. Beri yung baris niya, tu, batu. Ba hataas ba, ta dapan tu, batu. Biyan pagbasa ta, batu. Bang mo ini, yan nun, basahon biyan na, dyan, okay. Sabang mo silang kuson na. Nakauna yung ba, be ini. Ba, doon mo siya utang. Ba hataas, ba. Ta, yung naduhol, pa mo siya sugpat biyan. Ta, batu. Mo siya, miskay na ka magsulat, biyan. Batu. Batu. Balis ka tayo sa blang yan, ta, di tayo kapatangin tabo sa ta, maghiman lang nandiyan kita, taba, tiba. Hinang-hinang nandiyan ko, ang kaptangan niya, tiba. Yan, ta, tiba tu. Supaton ta katana, tiba tu. Yung ibalong kaptangan ba yun sa inang tadya. So, nakaunin ta, kunin baris niya, baba, ti, ta, hababa, ti. Sumunod kanya, ba, ti, ba, hataas, ba, tiba. Pagubos, ta, dapan tu. Ta, hababa, ti, ba, hataas, ba, tiba, ta, dapan tu, tiba tu. Okay. Kung masasugpaton, nakaunin ta, bayin dagbos niya, biyaon. Titik hataas, pagubos, nangyari, namunin ba. Pagubos, ang pamilang kusin, tu. So, ta, hababa, ti, ba, hataas, ba, ta, dapan tu, tiba tu. Biyan yung pagsulat kanya. Komiskay na. Yan, tiba tu. Okay? Yan. Now, yan in, ba, diban, ta. Nalumaton kita, tuloy na ka to. Lumaton kita pa, huruf, nun. In nun, yan ang dagbos niya, letter N. Pagbasta kanya nun, ang galis, letter N. Yung pagbidan nila si nun iban ba, aside from hababa in haba, in nun, halawm, pagos malawm siya. Kita, imba, bini, yan imba, inta, yan, ba, ta. Sa in nun, nalawm katiyo, yan, nun. Yan, nun. Yan in, nun. Yan. Okay. Na in nun, mabarisan, besin ha, tuyat to, balikan ta, tingnan ta. Nun hataas, na. Nun baris sa baba, ni. Nun dapan, no. Map may bukod man yung katibag ko sa biyan. Tibulong siya in nun. Tuon tayo ba? Pagsulat si nun, minang nakawang ka, malawm, pag-uwas sa lawm. Tibulong siya, matibulong siya biyan. Bukod ba sin ba, makuan, manipis siya, maagigat. In nun, malawm siya. Okay? Nun, iban, ba. Na. Nabiyarin pagsumpat ka niya, paglangkos, in nun, mga panaglaan, yan. Taas siya. Pulusan sumuno. Huruf din doon. Noon. Mga ritungan, yan. Ano sumuno. Huruf din di. Ano sa huruf din di nakauna. Pag-uwas mong siya duhol, ang nakauna huruf, pag-uwas, yan. No. Mapansin mo di, kagitaan mo biya malawmin, kuhan niya, bangka niya. Mga unahan, ini, mga hitungan, kuhan ha, ulihan. Duhol. Example, yan ta, nabi. Nabi. Nakauna yung nun, harol niya yung ba. Nakauna kita nun, yarin yung baris niya, nun nataas na. Pag-uwas, ba, baba, bi. Nabi. Nabi. Nun nataas na, ba, baba, bi. Nabi. Kung may sugpat, yan. Nun nataas na, ba, baba, bi. Nabi. Na, supat na jakatan. Nabata. Ito kita, nabata. Nakaw na lang ngayon nun. Pag-usba, pag-usta. Bukang-bukong ta na. Nun, baris niya, ataas. Pag-usba, baris niya, taas. Pag-usta, baris niya, taas. Nun, ataas na, ba, ataas ba, ta, ataas, ta, nabata. Kung may sugpat, nun, taas na, pag-usba, ataas ba, ang pata, ataas ta.
na bata. Sugpat na bata. Yang pitulo kay ta, bi, no. Hinang-hinang ta dyan mga kabtangan niya. Masugpat ta. Ta, inakaw na. Ta, kuning baris niya, taas, ta. Ta, taas, ta. Sunuran simba, ababa, bi. Pagubos, nun, dapan, no. Tabi, no. Nang sugpat, kaunin ta, taas, pagubos, ba, ababa, ang panon, no. Tabi, no. Ta, ba, nun. Ta, bi, no. Tabi, no. Yan in, pagsulat sin, nun. Yan kaya nga tantanain, mga huruf, ba, ta, iban, nun. Letter B, letter T, iban, letter N. Nga po sana ang bebeng niya sindagos niya, bangka-bangka mo na ya, letter Y. Pagsulat siya, gani. Yan. Baya siya sa noon, saon siya kalit-kalit din diya unahan. Kauna. Yan. Pasal ka mong manaduhol siya ni pagsulat. Saon wakto, hindi resep sa unahan. Ya. Baya siya ikog-ikog miyan. Ya. Menjadi sa surat manjabian, ya. Ya, ya, menjadi naman dito. Sabang pamon tulong siya biyan, kalit-kalit. Parte ra kuman. Ya. Ngayon ya, yung tingog niya sa biya, iya. Ha? Pag nalang tabalik, biyan yung pagsulat, sinya, yung hato, palawa, yung bang kabiyaan, o was 20 ka baba. Yaan. Yaan. Mga miskay na. Ayan. Hindi sa biyaan, ya. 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 20 ka baba. Ito munta, bang taas yung titik, uning kwan niya, tawag kanya, ta. Bang hambok yung titik, baba, ba. Bang hambok yung titik, halawm, nun. Yan. Bang dua yung titik, baba, ya. Okay? Yan. Nabarisan ta. Ya. Ya, hataas. Pagbasa kanya, ya. Ya, hababa. Yung pagbasa kanya, yi. Ya, dapan. Pagbasa kanya, yu. Tura yung baris sa basa so, meron kita letter E, iban letter O. Nagtayin naman tayo sa ha? Ya, yi, yu. Yan. Nanguntain, on kaptang inya. Tabiya. Ha. Maunit din di pasal on hamza sa ikwanan tala, sulayan tala. Ano ko na tonta? Ta, bi, ya. Tignan ta, ta, uning baris niya, ta, hataas, ta. Yan, ta. Pagubos, sumunod, ba, hababa, bi. Tabi. Pagubos, ya, hataas, ya. Tabi, ya. Sa on hamja rin doon, baris patay. Kwanta rin hamja ron, lumbi rin. At siya minang, tabi, ya. Tabi, ya. Bang mo siya sumpat, ilang langkuson, nakaunin ta, yan. Sumunod imba, paya, paggawas on hamza, yun doon. Tabiya. Yan. Pagsulat ka niya, ta, ba, ya. Ta, bi, ya. Yan. Tabiya. Tabiya na kuman. Yan. Okay? Ano pa? Tabon. Okay. Ang tabon. Tabon ni. Ni. Meron niya. Tuwing huruf niya. Ta, ba, iban, nun. Tabon ni. Tagnan ta, ta din ha, taas, ta. Pag sumunod kanya, ba. Ba, uning baris niya, dapan. Bu, tabo. Sumunod, nun. Baris niya, baba. Ni. Nun, hababa, ni. Ta, hataas, ta. Ba, dapan, bu. Nun, hababa, ni. Tabo, ni. Kung mo siya sugpaton, ta, ba, nun. Ta, hataas, ta. Ba, dapan, bu. Nun, hababa, ni. Tabo, ni. Tabo, ni. Menjadi tayanun in tiabunan mahaba ini ya nan tanda pilain huruf na doon on ta
on ya, on ba, dua in nun, nan, tiyabunan. So, tagnanta. Ta, muna kita ta, tiyabunan. Ta, uning baris niya, ti, ababa, ti. Sumuno, iya. Uning baris niya, taas. Ta, ababa, ti, ya, taas ya, tiya. Sumuno, huruf ba. Uning baris niya, dapan, bu. Pagubos, nun. On barisin nun yan, aon. Nun, hataas, na. Hinapusan niya, amunain, letter N, yaon, nun day sab, sa wayron siya, baris. Salyaw na siya duhol. Pagtawag ka niya, baris patay. Abang siya baris patay, hutang majin nun, yaan, pagubos, mo tibulong-tibulong. Yaon in, pagtawagon, baris patay. Atawakan sukun, sukun, Arabic. Saka to baris patay. Na, jaon ta kuno. Ta hababa, ti, ya hataas, ya, tiya, ba dapan bu, nun hataas na, muno panon, nan, tiyawo, nan. Biyan yung pagbasa sa harap malibayan kawi. Tiyawo, nan. Biyan yung pagsumpat ka niya, ha? Biyan kita space. Pili sumta na yun. Tapi ada kuman. Na, siya lang kusun. Tagnaan mo siya, ha? Hata, nakaunin ta. So, tumitindog siya biyaon. Oops, manipis. Nakaunin ta. Baris niya baba. Sumuno iya. Pagawos ba. Tiyabo. Pagawos nun. Nun, niya taas. Pagawos ang baris niya taas. Ampay na po sa nun ba isa. Yan yung pagsulat sin. Tiyabunan. Kung masupaton. Tiyabunan. Totoo. Tiyabunan. So, yung itong pilay na huruf niya. Pilay na huruf ta. Tungon to kuno. Ta. Isa. Ya. Dua. Ba. Tu. Nun. Upat. Buknon. Lima. Na lima rin sabihin di. Tiyabunan. Tiyabunan. Ayan muna in pangadyon ta adlaw yan. Muna yung mga huruf ba. Ta. Ba. Ta. Nun. Iwan niya. Subo-subo sila on. Bangka-bangka. Kung tumunta kita unta daran in cheat sheet tayo ni. Yarin nagbasin ba. Ta. Pagos na pangadjit na in nun. Yari. Iban ya. Ano niya? Yan. Yan sila. Ba. Ta. Nun. Iban ya. Inshallah, pangadyo na to rin kayo manan mga ubos na kaya labayan tayo sa yung baris sa taas, a, baris sa baba, i, iban baris dapan, u, a, i, u. Yan. Muna ito, magsukol na pagdungog, magkamon mga mabaya pa. Ibay tayo comment, may comment na dyan doon. Magsukol ka nyo, salamat ka sila sa.